Bisa nakabalik na ang internet connection human sa Bagyong Odette apan nakasinati gihapon og problema ang mga subscribers sa kalit-kalit lang nga pagkawagtang sa signal. Rason sa mga telcos ug ubang providers nga gipamutol ang mga kable sa mga kawatan aron ipatimbang. Napamatud-an kini dihang may usa ka babae nga nasakpan sa akto sa mga barangay tanod nga nihimo sa krimen. Gila ang suspek nga si Michelle Ulaloy nga giingong migamit pa og hagdanan nga kahoy aron magabas ang wire ug mapatimbang ang bronze. Gitugyan ang suspetsado sa police station to di nahisakop ang barangay Kamputaw. Caught in the act sir nga iyang gipang putol kaning 5 meters of 200 pairs cable wire. So that would be worth 22,000 pesos sir. And then on the spot sir gi-effect sa atong mga barangay tanod ang arrest sa iya. Matod ni Major Tagsi posibleng may kauban ang suspect. Sa off-cam interview, gitataw sa telco personnel nga moabot sa 200 ka mga subscriber ang nawad-an sa internet connection dihang giputol ang ilang linya. Apan hugot kini gipanghimakak sa suspect. Iyang gipasabot nga igo lang niyang gipamunit ang naputol nga mga wire dihang nanagan ang mga namutol niini. Yang hagdan o ganang kuhit na bilin nila. Di mo taong ikuha kay naman doon sa mong tanom gud. Pero wala dyan ingon nga nakuhaan ko nila guwair. Wala dyan nila lang kong giplantiran. Dili, sir. Gikadakdang pasikanog kasong pagpangawat ang dinakpan. Kauban si Cleofer Lumayag. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.